Ingon sila, ang kinabuhi sa tao sama sa tubig sa dagat. Usahay mo mubas, usahay mo taob. Maunang giingon nga kinahanglan kung nitaob man niasinso ka sa imong pagpuyo, dili ka magpalabi sa imong kinaiya. Kinahanglan magpabilin kung unsa ang imong nasugdan sa dihang naa pa ka sa ubos. Kay aron ang grasya daw kanunay nimong madawat. O yun ba mo ana mga silingan? Kinahanglan dili magpamahitason. Kinahanglan kanunay kang musabot, magpahiubos ug unsa pa nang mga maayong binuhatan sa usa ka tawo. Kay para unsa di ay wala ko paano sa ko'y sumpay para magpadayon ang imong grasya. Kung kitang tao adunay maayong pamatasan, adunay maayong pagpakabana sa atong usa ka tawo, ang grasya kanunay moabot kanato. Dili man karon apan sa umaabot aduna gid kay mapaabot nga mga grasya nga dili lang nimo mabantayan. Tinuod ba mga silingan ko? Sige, bye!